inyong vlogger si Junjun Kutad. Wala ko karon sa PMG Islandscape Resort Construction Site tungod kay na ako'y absent ko ron para mananggi. Kini guys, para padugang pod sa among pamugas, may nalang may mapaabot, bulad-bulad, lubo-lubo din pagaling. Ayun. Ang among trabaho dito sa resort, ang kita ato na mo pigigahin para po natong example namin bayro noon nito kwarta, so di na may makagahin og para sa bugas bagay, may nalang po niya mong sinanggi diri dugang-dugang mo niyang mga mais, mga kaisla nga mong isanggi karon sinali siya kalapad. Kita po na ko ninyo ang mga nanagiay ang ilang mga sinanggian sa kadagan na pod. So muni guys, ang mga silang sakripisyo paningkamot para lang makabugas. Bisan sa kainit kay guys, usahay mo taligsik, ulan, pero niya pong padayuno na itong trabaho kay kung naman yun kung yun ang realidad na to, ang atong sitwasyon dali karon sa pandemic, dapat yun mo sideline sa pananggi para po natay makuhaan ba, mapagaling ba. Okay. Kung sasalig lang ta sa atong income karaadlaw, kulang kayo, may nalang di ba puno-puno. Karon guys, una maron season naman ito sanggi. Okay, every 3 months, kuman siya gipugas 3 months, ara na rin siya masanggi. So, di guys, tudloan ta mo kung saon guys. Para sanggi. First ani guys, naon ni mo ning mais kita. Naon. Dayon anaon. Kay di mo siyang idritso og ana guys. Idritso nimo siyang ana. Nain kay itsura sa mais. Ugaw kay siya, so dapat limpyo pa siya, ana gyud iyang itsura guys. So, kinalang po na siya og bitik-bitik pud nga agi ba kay sa kainit jud kaayo, kung magahinay-hinay kapag sanggi gyud. Ora po kadto sa mundo kaluya tungod kay simot nimo nya tano nimo layo pa kay ka dito sa unahan. Ako na pag yung mo pagsugod na ko karon init na kaayo. Kay kahulat ko sa uban nga managiay. So, nalagyan natin siyang banatan. So, sampulan ta mo guys kung saan pagbanat guys. Banaan rin guys ha. Ay guys ha. Wala na siya, gilayog ni mo ang mais guys. So sa isa ni mo ka ana, dapat magkapagtulo o 5. Ari ani mo siya ibutang diri sa yuta. Na din nimo siya tapukon, iyon niya pagkahuman nimo sanggi kanan. Maputo na to siya dito. Tapok sa tana para bahino na sa tagiya. Ito na mabalan kung kataghan na ito ang nasanggi. So guys, nabangi ko ninyo. Salamat kayo sa inyong suporta. Isang pagod na po diri sa nananggi ko. Padayon diya po ninyong gitanaw. Dahil diya po ninyong gisuportahan. So abangin nyo guys kung sa kadaghanan niya akong masanggi. Alas 9:30 na guys. Init na kayo, sugod na kay kainit. Wala pa tayo pamahaw. Itom na kayo, pero kapit naman tamo sangko. Gamay na liko lang ani, ako na lang din naman sa nitiwason. Kaya mamahaw ko ron. Masamutaw niya kainit. Ya, grabe na po kay kawaw ba. Agwang tahon lang yun naman na to ni guys. Kabalo ko, nakarelate sad mo yun ani. Kamong makabiyuan ni, kung naamo sa probinsya, labi na diri sa isla. Makarilit mo ani yung sa mong sitwasyon, yung sa sitwasyon nato diri sa isla. So panahon karon inani nga tigsanggi dapat yun magatinapon. Kaya kung magatinapon ka, awa yun kay maani yun, wala kay mapupo. Kaning mais dilibid sa imulo pantay bagay last year kaning baol nga ako gisanggian karon, iulod yun siya, nahurot yun siya kanang ulod. So salamat kami sa Ginoo bakit karon nga pagtugasan ni Papa, kaya kung Papa may kabaulan nananggi naman ko
iya jung gikuanan bagi hatagan po ka ng puso-puso po. Ibawi po lang sa una kay wala pa luwi po kay sa Ginoo. Tungod kay pandemic karon, gisod ka ng itag trabaho, gisod pa na palit sa bugas. Iya po gigrasyahan ani nga mong maispod. So hindi siya naman. Ganun yun. Mga kaisla, dili ra day ako ang absent karong adlaw tungod kinananggi. Napod akong igagaw sa site si Bujay Kutad. Absent pud siya kay para pud makapananggi. Naa siya dito sa Pikas. Guys, tara, atong atuon ato siyang kutanon dito sa iyo sa pud yang feelings dito. Dick, hi sa atong mga viewers, Dick. Hello mga viewers, may bunta kanyang tanan mga ka-viewers. Nami karon diri sa bawal sa panguyawan na nanging guys. Siyempre sideline, di mo tawag sideline na nanging kay pamugas pod. Dayon kung makabugas po menep, sududa naman ang paliton mga kaisla. Mahalag init ka isla, kung taon naman naman kay mo manay kinabuhi namo mga pumpe. Tanggi lang yung mga pagka may masanggi mga kaisla. Karon diri sa Nahiro, tanggi ni og mais para makakaon ni mga kaisla. Once sa ira ni mga kaisla kay taon talag sa init ha ay ulan diri sa mua. Mahalag talag sa ulan basta kapugas lang. Kaali lang kami mga kaisla. Mamana naman kung sanggi. Buwan akong sako kaya ako nakakuton ang kini nasa yuta. Dili man ako gipamutang ang mga mais ganiha. So tulo ka tudling ra akong gidala ug kay sa kadagan kayo nga mutabang pagsanggi. Nagani uban gani nga nabalibaran na kay wala na gyud tawoy tudling ginawa na urot na gyud. So kibali na ami mga ulo siguro mikabuo karon na nanggi. Kay nanguli na pud ang uban, isiyuman sila. So ako na gyud nalangan-langan kay nagprepare naman ko sa mga dalulong diri. Kay sila ba yung mama ang nagbaon din eh. So dapat sila ang mga sako, sila ang tubig. So ako ang kalingog-hakot ana guys. Karon ako na lang ang nahibilin diri nga nagsanggi. So ako na lang magkalingog-hakot diri. Init kayo. Alas 11 na, gutom na. So ako na gyud siya kag taon guys. Kuman ani, ato naman ni siyang mabulad unya. Yang hapon pwede mo mabulad human og bahin. Parang pagkasulod ugma, bulad na po nimo siya putro. Pagka ikatulog adlaw, pwede na nimo siya lubuon. Kaya pwede na nato siya ipagaling. So karon guys, kay tulo ra man katudling niya ako ang gidala karon. So tanawon lang nato ni usa kadagana na kung makaikasa isa ka sa kumpular to gyud ko karon. So inaani lang gid yang kuan dire. Sitwasyon diri sa isla, magtinabangay, mag-sharing, kay gumagyud ang maayo, mag-share ta sa uban para pud ma-bless pud sila. Kinala atay mga kinaiya diri nga dapat yun nato siyang i-spread out pud ba dili lang diri sa isla kundi ato pud siyang i-apply sa ubang lugar na sa kanang dili ka maghinako. So dili pinaka-main yun, bawal din na siya yun. Dili gyud ka ihatagan blessing kung maghinako ka. Dapat bless ko sa uban para i-bless sad ka. Karon pagkalingaw na ko gahakot guys. So unya ako kamong pakit-on unya sa kadagana. So diri guys. Okay guys. Kini namo gay tendency ani kung diri mo siya ibutang dito sa yuta ang mga lamigas. So kaming mga mananggi ay gyud dapat ang uban na nag-gloves. So ako kay ultimo ra man gyud in taon. Bisan gani sa kuan yun ani na uban matusok gani sa mayon ani. Matusok diri kay kanang sa kahait niya pero ako walay gloves. May mga lamigas ani mamaak. Mabantahon na lang gyud. Inana man gyud na mawala ra man pud sa kadugayan labi nagmakita na kasi imong bahin nga inana kadaghan na. Mag-expect na lang po ko nga daghan jud ko gyud. Kay tulo ka tudling baya. Kana tulo ka tudling naagid pud na. So, kaya pa man papa ang nagugmad ani. Pwede na dagig dili bahinon oy. Ako inos papa pero dapat patas gid ang tanan. Walay pinalabig yun eh. So isag anak ko niya dapat puding bahinon yun tarong. Kaya nabiya po ng tagiya sa yuta. Gatanaw biya po. So
ana guys. Sa ako sa ning kalingawan og hakot guys. So guys, last tapok na gini akong gihipos karon. So muna ni atong dalon dito sa akong gitapukan ganiha sa akong mga sinagian. So ato nang tan-aw dito sa nakadagana ang ako ang nasanggi. Tara guys, atong tanawon guys. Guys, karon mga alas 10:15 na mo ni tanan akong sinanggian ingon ani kadagana. So mo pa ni siya bahinon pa ni siya unya. So nyo guys, dagan kayo no. No joke ra na, wala pa nahakot bitaw. Tara, ato na to dito ang nanagbihinay unsa ila kadagana. Hindi guys. Lahi po ng tagiani nga nananggi, wala pa rin siya nabahin. Pahinunon pa ni, kanipod, lahi po yung tagiani. Pahinunon pa po siya. Karon guys, karon pa, diring napita, gasugod na silang bahinay. Guys, ako naghihakot ang mais. Kami ni Bajik. Ano, Bajik? Oh, ay po. Ikapoy yung taon siya guys. Hit kayo mga guys na maway sa may gamay. Ito, how, muna mong feel karon. Naon meron, humana mo bahin na mong mais. Ako ipakita niyo guys kung sa kadagan na akong sinagian guys. Para jud mo ning ayaw ta mo rin ang mata. Madre jet pero pira basta kami sa kadlaw katulog ka isla. Wala gyud ang bayan mga kaisla. Meron sa daw init kayo pero agwanta naman mga kaisla. Guys, muna akong bahin karon sa tulo na ko katudli. Isa ka sa akong bullard ko dala sa pakapit. Dagan kayong salamat. Akong tabang na ni. Yeah. Uli na po meron. Tabang sa kong karga di ay sa mga mais dito sa sakyanan. Manguli namin. Thank you. Hi guys, so off muna sa kanang pagbahinay sa mais kay maniuto sa me. Muna ang mga sudan. May humba, sa humba. Humba, ano yun? Muna ang humba. Muna sila guys, ang mga nananggi. Hi! Hi, Bulan! Pabo! Kani siya, muna yung mama ni Alvin. Kauban ako sa una, nga ni Undang. Akong mama. Oh yes! Ako! Mga gwapa. Gwapa ka! Oh, yeah! Sa'yo sudan ni Mute? Pabo! Pabo. Pabo, wag! Pabo? Pabo! Pabo na eh! Wala mo silang! Narang humba, narang humba. Pero lang gipeng inabog nga sudan nila. Muna ni. Muna ni pare sa mais ang humba. Lami kini pare sa mais ning humba. Anayon, kung saan nag-anak, doon ako. Anayon dai ni? Anayon dai ni siya nga gihumba pero kaisa ra kuno ning nanganak. Nabutbut pagyud kuno. Awing mo muna nabutbut. Ay nagon anayon na siya. Anayon, wala nang anak. Sige. Anayon? Nanganak. Tara guys, mga sinaking lahi pong tapok dito, nangaon dito. So drink napita ang mga girls. Darong sa kaya. For the girls dire. Ayun, ditong napita. Boys. Yeah. Bayo, tumayo tayo. Mga boys. So lahi ang tipok diri sa mga girls, lahi po sa mga boys kay napoy laa dito silang ipang istoryahan dito. Isgutay sila kabayan po diri sa mga girls. Oh, girls. They like pictures.
Labay, are. Daw, are dong, labay are dong. Dong. Kani, tabog diri ni. Kani kau ba ni Bern? Ano Bern no? Dari jaban na. Buto pak.